Pare, mali dayo. Lo pre. Derbe ugma. Bigi Ben. Unsang oras sa magsugod? Sige, dito na tayo magkita sa bungan. Sige, bye. Derbe ugma, bay. War mo kay kwarta? Kumusta na ugma, bay? Manulis lang siguro karon. May lag na mula bayron cricket. Tuliso yun ako dyan. Parang naipul pang sugal ugma ba? Wapo di kay ugma derbe. Gibin. Turah. Tuliso na ko. Ano ba murag daghang ni kwarta ba? Ay, happy lagi na mong balay. Tulis na ipaglihok. Ang bimbag mo kayo. Hindi tayo manugapan. Ang bimbag. Ay, sus. Ang bimbag. Ma, tabangin ko ma. Asan si kuya ma? Patabang ko niya ma. Gitulis ko ma. Nga, nabuang na. Sige, ako pukaw si kuya nimo. Panawag mo pulis mami kay gukuron sana ako. Nagtuong siguro dili maapsan ay. Dong, matandyan dong kayo gitulis yung nang dong, tabangin to dong. Ha? Muka. Saan man ma? Dito, gitulis daw siya. Sige, tulis eh. Ang bot ba sige tulis puno lagi daw siya. Ngayon ta. Tabangin to dong. Ay, kang. Kung natulog ba ta sa muka, hindi tulisan na niya eh. Tay lang ka mo. Bantay lang sa tulisan na ka eh. Asam itong balay sa kong igagaw ha? Gutom naman. Tapos ito pa sa unahan. Saan mo yung tawanan ni? Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin. Saan mo tatawanan na to eh? Mura magnagibuhot ang dautan to. Bahala to eh. Gutom na kayo. Sabutag ka mong natay bigyan. Saan ang bayahan na to? Liat ang bayahan na to. Hanga dyan to. Ito pa. Asa na gito kong bag? Wala na gito ba? Daron tulisan no? Tayo na natin. Yagi ka. Ito pang tulisan? Dili oy, dili. Dili ha? Ha? Disturbo kang katog ba ha? Ukod pang babae. Mura magkaapas to ah. Idlas ni si Manata do. Napkin. Uy. Silpon. Napa iskalibo. Dayon yung derby ugma. Ipas. Oh, karon pa man lagi ka. Wag na ako naapsan ma oy. Kumagamit ito ba? Asa wala maapsan nga na may nadakpan dyan ni kuya nimo. Unsay naapsan? Na wala man ganin ako naapsan kay kusugay dagan. Ya! Unsay mo nadakpan? Ang tulisan? Bigyan ako. Kaniya? O kanang kitabunan. Maador man ko sa mga gagaw, madam. Maalaan may nuwang ko gawatan. Nabakayan ko oh.